Hello, this is TechStart TV and welcome back to our series called TechSugod Shorts. This is inspired to CS50's short videos. Ang kaning mga short videos sa CS50, they are creating short videos for specific topics sa programming and they want to explain it further or dig deeper sa katong mga short videos. For today's video, we are going to discuss about conditionals. From the previous video, we already talked about booleans. We already talked about operators. We already talked about variables and data types and then so on and so forth, no? From that past two videos. And we can apply those. Let's discover first what is conditionals. Muna gani kag conditionals, bisaya pa condition ba? Conditional expression allows your program to make decision and take different fork in the road depending on the values of variables or user input. Depending sa Boolean expression, either true or false na siya, magdepende diha ang decision nga i-make sa imong computer or sa imong program. So C provides few different ways to implement conditional expressions, also known as branches in your program, some of which likely look familiar from scratch. Like this one. First nato nga conditional or way to do expressions or to do decision making is if. So if statement, tas na siya mga parentheses, tapos na siya gitog nga Boolean expressions. So, unsa man ni siya ang Boolean expressions? So, the Boolean expression evaluates true. All lines of code between the curly braces will execute in order from top to bottom. So, if the Boolean expression is false, those lines of code will not execute. So, pasabot lang yun ani if kaning naa sa green gani sulod sa parenthesis. Kung magbutang ka mga expression pareho tong mga pag last nga video if you haven't checked, so check it out. So if you put there an Boolean expression answers to either true or false kay Boolean. If true gani na siya, whatever task nga mong gipabuhat diya sulod sa curly braces kay buhaton na niya from top to bottom. And if false ang answer na niya, then i-ignore ra gid na sa imong program. So aside if naputi gitawag nga if else. So may kalahian ni if ug if else. So same lang sila but naa lang siya else. Let's say if tapos natay Boolean expression diya sa sulod nga mo answer siya true or false. Kung true ganina si if, then i-run niya ang mga lines of code or unsa man ang task nga imong gibutang sa sulod sa curly braces nga naa ni if. But if false ganina siya, then ang iyang execute kay ang else or kung unsa man ang sulod nga naa ni else. Also if true ganina siya and na-execute na niya kung unsa man ang naa sa sulod ni if kay dili na pud niya execute kung unsay naa sa sulod ni else. If true ni siya, then you will execute this one. If false, then execute else. Mugana lang si else if si if kay false. So naputay gitawag nga series of if else. So sa diri nga example natay if tapos Boolean expression 1 tapos naputay else if. Kada if na sila yung mga set of mga activities nga buhaton or commands nga kailangan i-execute ni C if ang value sa kanang if kay true. So ang computer kay i-run na siya from top to bottom. If kani nga if diri is false ni siya, then wato siya sa sunod nga else tapos i-execute niya si if tapos i-check gihapon niya kung true or false na siya. Tapos if false gani, ato na siya sa sunod nga else if. If false pa gani, execute na niya pinaka-last nga else. But if any of those kay true, let's say na sa kaning ikaduha, kung true ang ikaduha gani, then execute na niya, i-stop na niya og search ang other nga else if kay na-satisfy naman niya. But it's gonna be different scenario if ingon ani. Sa kaning slide ginakita niyo kay naka else if siya, di ba? But here the program treat kaning mga ifs diri nga other lang. So kaning duha ka if kay independent ni siya while ang katulong nga if kay false siya kay execute niya si else. But for the first two ifs, if false ni sila puro, then dili na nila i-execute kung unsa man na ilang nga execute. But if silang duha kay true na silang duha, then execute nila tagsa-tagsa kung unsa ilang mga task nga nasa sulod silang curly braces. So si third gyud ang let's say false siya execute niya si else or if true siya execute niya dili niya execute si else. So sa kaning example kay si kanira katulo ang pinaka decision making gyud. So aside sa if else or if nabutay gitawag nga switch case. So diri sa switch case kung sa if else kay inani siya sa switch case kay let's say nagset ta og variable nga in ipanglatog x tapos get in. So get in is just of CS50 to get user input of an integer. Let's say nanata ato nga value. Tapos sa switch atong gisulod ang variable nga x. Ang pasabot lang gidana ang i-refer nato ani nga task kay kaning x nga variable. So kung unsa man ang value nga gi-input sa atong user. Natay mga cases diri sa sulod. Natay tulo ka case. Sa case 1, pasabutan ng case 1 kung ang value ni x kay 1, i-print niya ang kanang naka
word nga 1, tas break. But if 2, then i-skip niya si 1 or kanang case 1, then i-print niya si 2, then break. And if 3, then i-skip niya si case 1 ug case 2. But if wala sa ilaha ang kanang value sa kanang x, dili 1, 2, or 3, then execute niya si default, which is sorry ang return. As you can see, naay mga break nga nakabutang each cases. Crucial na siya. Why? Because if dili nimo siya butangag mga break to each cases, let's say sa kaning example, ang value ni x kay 5. So sa tama 5. Tas dapat ang i-print agad ni or ang i-execute agad kay kaning print 5. But wala man kigibutang nga break. Ang buhaton na niya kay run through gid na niya, basahon gid na niya. Case 5, 4, dili na siya mag-mind kung nag-match ba ang x o kaning value nga 5 or other 4, 3, 2, 1. So execute na niya tanan. So 5, 4, 3, 2, 1 hasta si blast off. So that is why sa first natong nga example sa switch case, natay gibutang nga break for each case para way of saying ba nga kung ang imong match kung mao ni imong case, then execute ni siya tas break na ayaw na og pangita sa uban nga mga cases. So mo to siya sa switch cases, naputay gitawag nga mga shorthand nga conditional. So if ang imong goal is to decide whether value of a variable is gonna be this or that depending on the boolean expression nga mo setting, ang pinaka-initial nimong buhaton based sa atong learning karon is if ang expression, then i-set na to ang value ni x or assign na to siya 5 nga value sa kanang nga int nga x, else if false na siyang expression, then taga nato siya 6 nga value or assign na nato siya 6 nga value. Although kaning first example nato is very kanang okay man yun, no? Very true, executable yun siya sa C language na to or sa compiler, but there is a more better way and fancier way to do this. And to do this, we'll just have to say x or int x equals expression tapos question mark 5 colon 6. Ang kana siya nga version nga naa diri sa atong right dire is the same ra gyud na siya sa kanang sa left. So different way lang siya but similar ra gyud sila og kanang goal is to assign, let's say, ang kanang expression niya kay true, then ang i-assign niya kay si 5. But if false gani, ang i-assign niya kay si 6. If you're used to doing this in Excel, sa Excel kay mag-if ka diha, same ra gyapon ang principle nga gi-apply diri. So diri lang dapita kay whether kani nga value or kani nga value ang atong i-assign. So if and if else and if else if and else. Okay, so daghan kayo sa if else, no? Use Boolean expression to make decision. Create decision sa if else, then you'll use Boolean expressions. Boolean expressions will return true or false, and if true, execute niya kung unsa ang value ana ni. If nothing else is true, if naay else nga option sa pinaka below, then mo na ang execute nga decision. Sa switch case is discrete cases, meaning kung unsa gyud ang kuan pinakasakto gyud nga match sa katong nga value or sa katong nga variable, then i-execute siya. So no need na nga magbuhat ka og boolean expression para sa switch case. And for shorthand, kana gi-represented siya by question mark colon, used to replace a very simple if else to make your code look fancy. But also, its function is to assign one value from two candidates nga i-assign nato sa kana nga variable. That's it for our today's video. I hope nga namoy nasabtan about conditionals. And I know conditionals is gonna be a quite heavy topic, no? Because diri na magsugod yun ang kalbaryo sa mga estudyante sa mga eskwelahan. But this is actually a very fun way, and you can only learn this more if you are going to practice more about conditionals. Also, conditionals does not only limit in kind of mga if else, switch, and shorthand, but also you need to integrate also your learnings about Boolean expressions and other stuffs and operations or operators, something like that. Okay, and thank you so much for watching TechStart TV. This is TechSugod Shorts, and this is CS50.